Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pang imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Elmer. Di ka, mahal ko ikaw. Di ko makadawa taon nga mahimok yung inahan di ako mo yamahan si mga anak. Mo ni tabo sa akong kinabuhi, gadi na ako mahimong may kalimtan. Di lang kita ka mahimong sugtong. Kaya di ko gusto nga mahimo lang usas imong mga biktima. Bistado na kay ka din sa tong dapit, oy, kung unsa ka. Bisan kinsa nali imong uyabon. Pero human ni mo matilawing imong uyab, imo nang likayan. Grabe kay ka, uy. Basta pang mga bayot ay nga, gustong gamit ni mo, imong daginuton. Kwarta man. Huh? Wara? Day. Promise, maluoy ka na ako. Undang likuan natin na bisyo, basta sugtod ko ni promise, oh! Ang tinuod ba yan, no? Love masabta ka sa hilom, Elmer, pero madlok lagi ko, uy. Day, ay kadlok. Saling na ko nimo. Ikaw ang katapusang babae nga akong uyabon, ha? Mauna niya. Uyabon gali. Wala sumpay. Kanang uyabon. Daghan pa ng sumpay. Mauna, katapusang man, uyabon Ikaw ka. ba? Promise? Promise lagi na nako ni mo, Roy, na bidya sa ni mo. Sugtan lagi ko. Sugtan ako ba? Sige, isugot na ta ka. Yes! Uyabon na ta ka. Yes! Kiniba! Uyab na to! Uyab na! Uyab na to! Amba ko si Tandari! Tinood ka, Galino? Lagi tinood lagi ko. Buta na ka ni si Kuan, oy, Ilmir, oy. Suka na nga, nagkauyab mo. Wala gina na sa mulingig lang babae. Basta ka ni ko na. Hindi na siya matagan niya ako. Hindi ka mulingi. Tinood? Wala nakatilaw manggit ka anak niya ka, no? Oy! Ikaw nakatilaw na ka na, ha? Nakatilaw ka? Usa ka si mana naman mong uyab. Nakatilaw ka na niya. Pagaw. Natilawan ka na. Pagani. Pero pa? karong Domingo, mag-date man ikaw. Agoy! Muna. I-ready ang imuhagaw, ha? I-ready ka nun, ay. Kay dako bay na siya, og taas mo kaayo ang iya. Galino? Ikaw? Atas motel. Ber. Harap litin mo, Bero. Tanan eh. Elmer, uy, madlok manggit ko, eh. Basig, imo na lang niya kung bayaan ikaw, man. Sigbalik. Ha? Sigbalik ang istorya, ha? Dali na. Promise lagi. Balik sa sige, promise na eh. Sige na, nakulo to. Sige, wait. Tanan na. Naog na tanan.
Lamiyag na ng ino, eh. Wow. Ang murag starfish nga naghiyam, oh. Gamay pa kay gingi. Ang kagilo ka na. Gimok ko. Ang kalami. Saan mo yung mga nagimok mo, ha? Ano ay, Oh, Yan, wow. ana lang. Nindot mo lang. yung ba? Nindot ka, ano? Ay, tutuki. Ay, makuha ko gamay. Good. Sabi ni mo, ikaw yun akong tuwa. Tunayon. Tunayon, di ka. Ay, kutuwaon ko ni mo. Starfish mo ka. Tunayon, di ka. Tunayon, Okay. Ay, kalami ka na, ano. Ay, gansa na ni mo. ako nisok-sok niya. Okay. Wah, nindot ako na. Lamig. Hindi ako kagwanta. Lamig kayo. Huwag kong brief ha, tanawa ha. Ay, grabe ha. Maudeng mo pilit ang mga babae ni mo hasta ang mga payot. Sa taas ni Manny. Gadok ko ano, oy. Taas mo yun sa Oo, taas, makahadlok. kahadlok bitaw. Para di ka mahadlok. Taas mo gani. Tagala ka diya ha. Anya, dayon, magunsa ko. Sige, puro man diya. Dayon. Ani? Oh, Ani? tungod sa taas. Isyat ko ni ha. Sige ko na. Mm. Oh, lihay. Lihay gihapon ko. Lihay di ka. Sige, diha lang gid ka kasyat baka. Sige ko na. Paghihapon. Layo sa doy di ka botay. Mangupot. Maniguro naman. Lagi ana lang. Sige. Abot ng tuwan. Kani gilayo na to tuwa na ni. Gunit ka ng lubot ha. Sana. Wow. Kanindot ang haon kayo. Wow. Kini o. Tumoy pa na. Tumoy pa na. Ay, sakit eh. Uluhan pa na dapit. Uluhan. Ang lawas. Na ako niya abot halawas ha. Ulo og lawas na. Kaliwat ni tayan. Kaliwat. Katusilan din. Sige mo. na. Pariya mi si Bro Jewel taas kay Kuya. Ang gumot sa. Gumot. Tinuod gyud di ay nga buutan na siya ug diha gyud si ani mo nagbinuutan nak. Ma. Ay, buutan na si Elmer. Wa na mamapay. May trabaho nagtarong para makatigom aron makasarmi. Kay di ko na siya gustong magpabilin lang mi nga mag-live-in. Nya wa makasal. Ay. Say hahay. Mura ka manuog na guol nga numan. Ay. Tuig na mi kapin ma, pero wa pagit ko mamabtos. Taas man katang iya. Ay, kinsa man kay may diferensya namo, no? Uy, hala ka, aguroy. Sa kababaydor ka ni adtos imong kalibin o kagrabe mo gamit mog mga bayot. Hala ka, di ka nga naapektuhan ng iyang pagkalalaki o di na siya makahatag og anak. Ma? Pagkabati, rabaan ning pagpuyo nga way anak. Ipa-check up na si Elmer, oy. Ma, ako siyang ingnon, anak. Dito mahimo, nga, dili ko makabaton og anak. Sukad sa gamay pa ko. Nangandoy na bayagit ko. Ngakon maminyo ko, magpaanak kid ko og daghan. Unya, huwag yun noon bisag usa. Kana mo'y dili kid ko musugot, ma. Anak. Liko na diya sa skina, driver. Ay, ka-doktor ako ginuulpan. Ikil ko makanak. Sutihan ka ng kuswin na ni.
Ida, gusto mag-uul siya eh. Kasi ingnon nga, wag yun matiming nga, nasgasabak siya sa kung abis sa taas kayo. Ay, ito eh. Ako maoberyos ka tao sa magbayo kayo. Yan nila ko isulting ruina. Dito di kagikan sa doktor? O wa kay diferensya sa imong pagkalalaki? O day, dito kung matos doktor, basin ko no og hanani mong apan. Ha? Pero wa makoy palta sa akong binuwan nga sakit. Ako kung mauna, ingnon lang tika nga magpaabot na taon ka, magsabak taon ka taon. May sulti si doktor nga, basin lang palang tawag matimingan, ba timing ko no. Paabot lang ko no nga, ihatag ko no sa Ginoo taon, basin timingan. Ay, gusto na ba gitunta kong mamaptos ta? Gusto kong makakita sa akong liwat. Day, ruin na. Mo ni resulta sa imong pagpahiling og doktor? Nga di ka na makaanak bay? Yes, bay. O guwan nimo sung test tinuod si Rowena? O, bay. Di ko gusto nga mag-uol siya. Inom sa bay. Parang mabog ko. Ako na siyang giingan bay nga makaanak yun ko numi. Wapalang yun ko no timing eh. Sa man. So yun na mo. Kun mao. Ako ang bay, anak. birahi ako asawa. Birahi. Ay lang bay, ay lang. Padidi. Baka matay ba daw? Patsapasahan ko anak. Ako ang mubira. Dili gid siya makaanak. O, iyarang kilimod ako. Kuanday, kana tungod kay di siya gusto nga mag-uol ka. Pero gusto kong makaanak, Douglas. Gusto ko nga makakita sa akong liwat. Pwes tay, ako. Ha? Ako'y mo pa anak nimo. Ikaw, sayod man ka nga. Dako kay gusto nimo ba? Papan si Bay Elim na yun ang imong gisugot. Sige na dahil, Rowena. Sugtak mo. Aron makabaton na yung tag-anak. Sige na dahil. Ay, hatag anak ini. Ako'y hatag. Bantay ditag baog sa ka. Pasig-isig ka makaanak, ha? Buwan na kababae nga akong napaangkan dahil. Ano ba ang gusto nila? Ikaw ang gusto ko. Pabuan ko nila. Sige na yun. Hala. Dako man gitong kang Elmer og taas pero mas dako kitning imo. Grabe ha sa dimo eh. Agay. Kalami. Sige pa. Pero ko kanina na makaanak. Kalami. Ay, sige pa, Douglas. Douglas. Bita, ibuhat na ni mo yung mahal mo tadi kakayo. Pasaylo ako dong pero niamap to sa mangko sa anak ni Douglas. Bang magbuhag na lang ta. Siya may amahan, ani. At ako mapagkasal niya. Sa bahay, pag-amigo. Ako masiging na nga. Birahay ako sa igo pa sa digo. Nangyayari gito ko ang babaeng mahal ako ngayon. Bansay ka ako! Ayaw ba? Mohangyo ko ni mo. Ayaw lang intaw siya hilapti. Di ko gusto nga may dautang mahitabo sa lalaki nga mao'y amahan sa akong anak, Elmer. Manuoy ka. Ayaw pagbuhat og dautan nga to ni Douglas. Siluan na lang gud ming duha, Elmer, nga nakapasakit minimo. Sige. Ihatang lang na ko nyo ang kagawasan nyo niya. Bang malipayon mo. Pasiluon ko mo sa iyong gibuhat nga pagpakasa din ako. Kaya may nabasa na ko sa Biblia, day. Kasi lagi ang sa higugma ang makamakasa. Birahan sa taga ko, sabi. Last na lang, ha? Last, eh. Birahan ka.
Stand up lang, stand up. Ano? Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Panagsaan ng takan ni. Gibasay lang ito mo. Kalamihan. Gibasay lang ito mo. Gibasay lang ito mo. Naghila ka ng pagkiluoy tao suwi na taon, hindi lang nakipadayon pagbuhat o datan, so laki nga mo yamahan siyang gisabak taon. Pero, birahan siya ginagukausa, usa lang, talin ang kukanak. Nga, gihatag na ako, ang kagawasan nila nga, magmalipayon sila, uban sa maabot nilang anak. Mga kasama ang kaagi ni Elmer, dinining tulumanon, What's the Style? Ihatagan na lang og kagawasan nga magmalipayon sila style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.